lago nga may tungtong sa ilong ni Mojitong. May manok ka nanuhak sa lago nga may tungtong sa ilong ni Mojitong. May manok, may manok, may manok, may manok, may manok ka nanuhak sa lago nga may tungtong sa ilong ni Mojitong. Very simple kasayon. Ito na, tagyot. May iro nga namaak. Isumpay hapura. May iro nga namaak sa manok ka nagtuhak sa lago nga may tungtong sa ilong ni Mojitong. May iro nga namaak sa manok ka nagtuhak sa lago nga may tungtong sa ilong ni Mojitong. May iro, may iro, may iro, may iro, may iro nga namaak sa manok ka nagtuhak sa lago nga may tungtong sa ilong ni Mojitong. Sumpay pa. Ito na, tagyot. May baboy nga ni hap-hap. Isumpay hapura. May baboy nga may habhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lago nga may tungtong sa ilong ni Mojitong. May baboy nga may habhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lago nga may tungtong sa ilong ni Mojitong. May baboy, may baboy, may baboy, may baboy, may baboy nga may habhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lago nga may tungtong sa ilong ni Mojitong. Punay pa. Ito na, tagyot ni. May baktin nga may iwi. Isumpay hapon. Sumpay ko na. May bakting nga may iwik sa baboy nga may habhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lago nga may tungtong sa ilong ni Mojitong. May bakting nga may iwik sa baboy nga may habhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lago nga may tungtong sa ilong ni Mojitong. May bakting, may bakting, may bakting, may bakting, may bakting nga may iwik sa baboy nga may habhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lago nga may tungtong sa ilong ni Mojitong. Unsa pa? Ha? May kwaknit nga namahit. Siya ro kasumpay pa ka na. Sumpay! May kwanglit na namahit sa bakting nga may iwik sa baboy nga may habhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lago nga may tungtong sa ilong ni Mojitong. May kwanglit na namahit sa bakting nga may iwik sa baboy nga may habhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lago nga may tungtong sa ilong ni Mojitong. May kwanglit, may kwanglit, may kwanglit, may kwanglit, may kwanglit na namahit sa bakting nga may iwik sa baboy nga may habhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lago nga may tungtong sa ilong ni Mojitong. Unsa pa? Ha? Kini, isumpay ni. Gipusil sa pulis. Isumpay hapon. Sumpay gapon. Sumpay ko na. Gipusil sa pulis sa kwanglit na namahit sa bakting nga may iwik sa baboy nga may habhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lago nga may tungtong sa ilong ni Mojitong. Gipusil sa pulis sa kwanglit na namahit sa bakting nga may iwik sa baboy nga may habhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lago nga may tungtong sa ilong ni Mojitong. Gipusil sa pulis sa kwanglit na namahit sa bakting nga may iwik sa baboy nga may habhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lago nga may tungtong sa ilong ni Mojitong. Usa pa? Ah, Sumpay hapon. Kini, isumpay ni. unsa man? Nasuko si Engineer Marlon. Engineer? Suko di ay. Nasuko eh. Paano man? Isa kansim taning Franklin Tikong nagkuha sa kaon ani eh. Sabda ingon kay asawa si Marian nga siya. Clean ni gumagsyo kining sudan dadaan ni sinyo ay apil tikong. Ano mo ko yapig? Ingon ka na suko. Ay, uspon lang ako. Di man ka mo musuko. Di mo ba? Haos pa na lang. Uso man. Nalipay si Engineer. Oo, nalipay si engineer nga gipusin sa pulis sa bakting na namahit sa bakting nga may iwik sa baboy nga may habhab sa ilong nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lago nga may tungtong sa ilong mo ditong. Nalipay si engineer nga gipusin sa pulis sa bakting na namahit sa bakting nga may iwik sa baboy nga may habhab sa ilong nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lago nga may tungtong sa ilong mo ditong. Nalipay si engineer nga gipusin sa pulis sa bakting na namahit sa bakting nga may iwik sa baboy nga may habhab sa ilong nga namaak sa manok nga nagtuhak kaya ko kami totoo tayo ino. Saba. Di na ko kapoy. Ha? Di na ko kay kapoy. Di na ko kay kapoy. Ano ni pa si engineer nga Saba di ay. Di na ko kay kapoy. Sumpayan lang hapon. kana kay kapoy mga antal na tagsurak. Nalagay